Samtang duha ka motor nagbanggas alkoy. Sus, duha ka bukangol ni report si John Cator. XFM Police Report. Police Report. Yes, padayon pag nagpaalim sa Tamalanhan, kining duha ka baga nagmotorsiklo dihang nagkabangga kini kagahapon sa buntag dito sa may National Highway sa barangay Giwang, lungsod sa Alcoy. Ang kini mga sakop sa Alcoy Municipal Police Station, kauban ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, midali sa mga lugar pagkahuman magadawat og report gikan sa usa ka concerned citizen humani magka dinasmagay kining duha ka baga motorsiklo. Kining duha ka mga motor nga naglambigit ining disgrasya mao kining Rosing Delta nga wanted nga motorsiklo color blue og puti. Adunay plate number G437AG nga gimanihon ni Albert Romarate. Residente ni sa barangay San Agustin, lungsod sa Alcoy. Samtang gabangga usab kining Yamaha Sniper nga color matte black nga adunay plate number 589 GKD nga gimanihon usab kini ni Jose Nel Romarate Monica, college student o residente ni sa barangay Giwang, Alcoy. Wa makipakita sa iyang lisensya. Initial nga investigasyon sa kapulisan nga kining duha ka mga motorsiklo padung kini ngadto sa habagatang bahin sa Sugbo. Samtang ang kining Rossi nga motor mipahigayon ni Uga Lifton nga muliko padung sa iyang trabaho isip construction worker. Panapakyas kini si kining nagsunod nga Yamaha, wa ni maka-brake dayon, wa ni makabantay ug didto ni sumpot sa luyo ug midasmag hinungdan sa pagkalimbuan nini nga duha ka mga motorsiklo. Tungod sa kusog sa maong nga impact nga nagkadugo ni nga duha ka mga driver sa maong nga motor, hinungdan nga gidali kini pagdangan to sa duol nga tampalanan. Mga katropa, yung kalimot pagtumarong sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM. XFM Report.